Gikatakda ng bakunahan ang mga health workers sa Samal Island. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Ugma na mahitabo ang vaccination sa mga frontline health workers sa Samal Island. Naabot na sa Samal Island, Davao del Norte ang Sinovac ug AstraZeneca vaccine. Ugma sugdan ang vaccination alang sa frontline health workers nga ipahigayon sa Davao del Norte Hospital, gatusan. Gibantayan sa kapulisan ang storage facility sa mga bakuna. Nakaandam na ug nakastore din silang ref ang 103 vials sa Sinovac ug 17 vials sa AstraZeneca vaccine. Sa 350 ka mga health workers sa Samal, 273 pa lang ang mabakunahan base sa availability sa mga bakuna. Ang madugayan sa vaccination, I think it's more on the post-vaccination observation. Kay depende man sa mahimong reaction sa mga vaccinees nato. So the 30 minutes to 1 hour, that's the usual, pero kung naay kinahanglang extended observation, so diha ta mas madugay kay. Gipasabot sab ni Dr. Valera nga normal nga makasinati og mga sintomas sama sa kalintura ug kalipong ugaling mabakunahan. So depende man gud sa tao ang reaction. Naipipila nga na mga severe nga reactions, pero nag-andam naman ta para sa atoang tambal. Samtang laumang mapalit na sa second semester ni tuiga ang 20 million pesos nga kantidad sa mga bakuna, diin prioridad ang mga empleyado sa city government. Sa karon duha na lang ang aktibong kaso sa Samal Island. Pero dili ingon nga mo kumpiyansa ta, we should not be complacent kay atong nakita sa Manila karon na surge of the COVID-19 cases. So di gyud mo kumpiyansa ato gyapong tumanon tong minimum health safety measures, no. Lauman nga sa Friday mahuman ang vaccination sa mga frontline health workers sa isla. Daghang salamat, Jandy Esteban.